Yang bagay, mano ka di amin ay tayo ornong ta ijebang ko. Tay na, Rosita, di namag mo man di kalmanan. Itadamagam manan. Ha? Dagulit ka mo alakayan. Madanagan na ngamin bagay. Ang mga numabangkrap di bangkaw. Sapay dakkel tinaidulin ta kwarta ijay. Ang mga numasayang di kwarta ta nakadulay. Saan mo siguro? Di mula mo makapadana ka talaga. Iyak maiturturugan panunutan da ita. Isot ti pakapuy-puyatak. Kahit, kanya nga raw ti pamayan ta nga iti urnong ta kwarta. Yapay no usarintan bakay. Pagpatakdir ta iti dakil abalay ta. Anya? Ananun ta nga iti dakil abalay? Kaada nga rodon balay ta? Kaya kung aron ti dakil abalay bakay, basik tindaanin ti balay ta. Kahit, kasi doon to ngayon diag na dito'y balay ta. Kadamot yung babalay dagiti anak ta. Ay na, pagbalayan to dagiti dingwin ta Anya? Alan bakit? Agi patakdirtan iti balay ta. Tay nakadakilaw na. Tapno data ti kadakilan ti balay diti lugar tayo. Umdas si kwartata tadakil ti urnong ta. Sa bagay, adamo punta lakay. Bakit akaon? Lakay kamutan. Sumagmamanula at awanan ti panagbiag ta dito'y lubong. Iso nga enjoyin ta ati urnong ta. Wala, nagrigligatan talay dya kwartata. Mano atawan nga inururnong talay dya. Iti santa pa'y nagretiro iti trabaho ta. Sa nainayon pa itay intida a kwartata edi nagretiro tan lakay. Huwag nga raw, kitno bilang maibos na dyan. Awan problema, taagpin-pensyon ta mga agpadpada. Umaki di Alang garo, planuan tan ti panagpatakder tayo ti balay ta. Tapno malpa sa dagaws. Ay na, napintasan ti balay yun, nanang, tatang. Saan na masapul ang ma-renovate? Saan may apa-renovate? Kastoy na lay tuyan. Mangipatakder kami iti sa bali abalay di taabay na. Anya? Ananuan yung iti ado abalay? Sagay sa kayo. Saan? Pagbalayan dagiti aso kan pusa to'y daan na balay. Tay jay kami to kabarbarang abalay. Anya? Ay nagsaysayang kay laiti kwarta. Imbes nga ginjoy kayo. Agpa-share kayo kasjay. Ingkay shopping. Gumatang kayo itagkakapinta sa kagawaan nyo. Baybayan yun tabalay. Napintas mo tibalay yun. Kaya mingarog mo tidakil abalay anak ko. Ananuan nyo ay atidakil abalay. Katdudwa kay mga agnaad. Ay basta, noon yati kayat may. Isu ti aramidon may. Kat awan makalapad kada ka may. Kwartami mo ti aramaton may. Isu nga awan, ti asido man na makibiyang iti pangadeng may. Ha? Huwag ka raon. Nagbanog ang may taramatin mi akwarta. Saan mo adinawat na dyan? Nakasukat kan, Rosita. Intan aldawan. Nakalukatan di bangkaw. Intagarulan. Agure ka. Apay adag basit tabag mo ngay. Umanay nga ron dita, ti iruwarta akwarta. Maday ko pag dito. Isuntaw ti pangikanta iti kwarta. Anya? Agar aramid ka ba bakitan? Di pa ikot makitkitan ti kargahan na akwarta. Intun kwan sinipdo da. Saan? Tadi kulor ti ikubag. Kan pagruta pag ti dua nga ikubag. Mas delikadaw no itibag ti pangikantay ti kwarta lakay. May mayat iti ikubag. Takasla gagangay lati kargana no kwa. Sanaya dagiti bag ti sipsiputan, dagiti manipdot. Awampay na po uta ka sinipdot da nga ikubag.
So, masapol, ngagbalintamot, wais, lakay, malala, mabantan. No kasta, nagpagatang na ng gantatang iti materyales, bakit? Wan nga rod lakay. Ay, ipapilit damot ti kayat da. Di tayong kontrahan ida. Tama nga no isuman ti pagsaksakit ang tinakamdan karon. Bye-bye tayon. Ay, masayangan naklang iti kwartada lakay. Imbes nga ginjoy da kumata bakit kan lakay dan. Sa bali matitrip da. Sana bali, damot pa kausaran ti kwartada. Adda pa kakitkitaan da. Sana mapukaw. Unang manumula tawon apag numaranda day jay ngay. Tabakit kan lakay da ka nga rodan. Narigat akong kontrahan dagiti dadakkel mo bakit? Iso bye-bye tayon. Sapay no mapagura da. Kat mabayag adida makisarita. Nga uray masabat mo ida iti daldalan. Ay, sa bagay matkit di Apay, anya ti patakdariyaw kabagays. Ay ka, balay ka bagays. Anya kumangay. Aking balay ngay. Adama balay yawn. Kanadama babalay dagiti anak yawn. Nagdadakkel pa dagiti babalay da. Ika balay may akan nila kay. Nauma kami ni ti balay may. Kaya may ti sa bali balay. Anya, Kaya't mimot apadasan ti balay ti dakkel. Habang si bibiyag kami pa'y kanila kay. ay na, nagpintas lang arod ti balay yawn kabagays. Basit nga raw. Kaya mi tayo dakkel balay kabagays. Ay, ited mo nga rod kanya akong tidaan na balayaw kabagays. Tabasit jay balay ko. Kan sisimla ang tididing na. Ay, sana kabagay. Tawan pag yan ang dagiti dingun may. Ha? No kasta, dingwan tagyan itidaan na balayaw kabagays. Wan! Amumag nga do ti dingun may. Kasi danowan pag naudanda. May mayap mo lang napintas ti pag naudanda. At least, nalawlawang ti sigaw da balay da. Anyan, nagswerte ka dagita dingwan yawn, ta dadakkel a balay da kabagays. Ay ka talaga kasta kabagays. Adamod babalay dagiti kakaanak kamaon. Iswa dagiti lading win may ti pag naudun may itidaan na balay may. Aya, May kantumang kiidiyag dalaws no masagom taw kabagays. Tangdanan ka. Talusam ti agbali na balay dagiti dingun may intun malpas ti patakder mi abalay may wine. may kawan lata kabagays. Day talagayam. Mano nga istures ti imbagami ti karpintero, rusitaw. Talaw bakit? Umanay nga tati, kwartata. Mga kurang lakay. Uray 2 istures la siguro. May maya no 3 stories. Tasalas ti umuna akadsaran. Kusina ti may kadwa akadsaran. Kang silid ti may kalaw. Sa bagay, mabalin. Agam, ay, umdas nga ta, ti kwartata lakay. Umanay! Impa-estimate ko nga raw kay umanay di kwartata. Anusan ka pala ti agtipid basit iti makan. Tapnosan amabitin ti kwartata. Lalala, kawana. Si Kamala ti narawot iti karnikal. Ah, Ano siya, kuray itlog ngay na daw, awan problema. Si Kamala ti napilay iti masida. saan itan? Tada ti paggagastusan ta. Nalang nga raw, aginut ta, tapno makabalay ta, iti dakal. Lakay, nakagawa kaon. Na, mabisina ko na. Itay-pay lang nga urayat di palangayab mo kanya abangan. Alas 10 ni tagsaba. Di tapay lang nabiga. Talaga ngayong gagarat tinaglutaw, iti maladaw. Tapno makatipid talakay. Pamigat, kan, tanggal daw day tuya na pananganta.
Hindi mo nagtip-tipid talaga eh. Imbes sa mamitlaw ti panagantay ti may sangal daw. Mamidwa pa ilaan. Tapno malpas ti ipapaaramid ta abalay ta. Ano santan? Uray ta italaday ta ilakay. Numalpas ti balay ta. Agpapastan tumanag na mangan iti unlimited. Nanay Ilyang, alaang daktumot nga ro da babaunon niya, intun malpas ti balayaw. Ay, kahit mabalin lata, kikay. Apay, awan trabaho mitaya. Nawan nga rod nana, istambaya kita. Iso nga alaang dakto katulong yawan niya. Ikaw, ang lata, kikay. Rayom nga raw, da malpas ti balay may tayaban kan raw. Ay, una na. Talaga kasapulan yun ti babaw na, numalpas ti balayaw. Tadi yun to kabailan na dalusahan. Tanay, kita niyaw. Nagdakilaw na yan. Nakita mo, jay patpatakdirdananan kang tatang abalay da bakit? Wen, nagdakkel. 3 stories sa amoy kanon day jay. No pangananwan da nga ta iti dakkel abalay Kawamot ka balay da. Ay, talaga sana maikat ti kinapalangguad da no daduma. Naimbaglakit din ata sa nakatimawi di tikas di nga ugali da. Mala, pagbigyan tayong tabakit kin lakay da. May mayatin di kas jay. Ngam ti ibisyo dati kwartada. Bakit? Ay, nasakitan ti saka ka magbag na bakit? Ay, kauray siya ka. Anday. Nangrunakit nagdagsan ti imuta. Ang maganos ta. Tapno makatipid ta. Miso pa yung gamin ti pagarkilata ti tricycle. Ornungun ta kidya pangnayaw ni ti may gatang ni ti materialis lakay. Ay, siya pa ya daw. Ado pa iti paggastusan iti may patpatak. Darabalay ta. Lagi na natawan ba bakal? Ah. Nabandugak. Nagtugaw ta pa ilang araw ti tawiting shed. Nagrigat gaya mo yung tagipatak dari sa dakila balay. No kaano abim makay kinlim makay ta. Isumay ti panagtipid tayo ti kastaunay. Ay ka, ganos ta. Tapno malpas ti balay ta. Naimbag tulan numalpas ti pagkastusan ta. Uray, agkoy tantumanay ni Jay paraagan ta. Siya pa'y adupay tinaskin ang magata nga materyales. Kagudwa pa'y la dyan alpas. Kurang samay ti urnong tan. Anya? Ay, kunak man no kunam nga umanay. Kasta magamin kimbaga ti karipintero. Hindi na magayam inraman at tinutal ti bayad ti trabahador. Sapay nagaduda at trabahador. Anya? Ay, kahit kasanong garudon nga ilakay. Kapilitan na may sarding ti balay no kas kasano. Ay, anya? Ay, saan? Saan na mabalain? Masapo lamalpas na ijay. Kababain no may sardang. Siyempre, ibagan to dagiti tao. Kundi balay tayo tinakal. Nga may sardang mulagayam. Kahit pangalahan ta kung mga rod nga iti kwarta. Umutang ta kadagitan nakta. Rasan? Dada na dilawin daan umutang ta kadakwada lakay. Aglunak. Ilimod ta ti panaglun kaw. Di tayo bagbaga nga utang ti daduma na gasto si ti balay ta. Ibaga ta akas. Amen. Kahit nakalunkan ba kay? Wan lakay. Ay, nariga bagayam ti agbalay ti dakkel. May pasubo na tao nga umutang. Siya pa'y adamanin intag te karpintiro alistahan ti magatang. Ay kagatangan ta alakay. Adamot tayo na utang ko a kwarta. Kat, kumustan ti balay yun, nanang? Nalpasan. Wan, dandanain. Nagdakkel di balay yo.
Naibusan na ti urnong yo. Na sigurado at akal din nagastos yo ijay. Una, nangam di balay, takap-kap na kan mi bay. Ay na, nagastos tagpaaramid iti balay nanang. Nangrunan no kasti kadakkel. Talupay mga runakad sa aran. Tirigat yun nga, amang dalo si Jay numalpas. Ay, awan problema dito ha. Di importante, malpas. Huwag magkaydi ah. Sige, tani, aldawad. Mapana kaun. Papanan nyo aya. Mapana ki Jay Ilya. Kape magmag na kayo ngay. Aglugan kayo ah. Saan? Tanangin na ti arkila ti tricycle. Magmag na aklatan. Kan, exercise pa'y. Bakit? Nakita ko pa ni tatang iti agsapa. Gimatang iti sardinas. Kun nagugot iti ugot ti kamuti jadalan. Di mo't saan dang agsidsida iti sardinas ide. Ay, kapilitan itan tamok nga agtip-tipid dagi jay. Amok ti style dananang kantatang. Di dala kayat nga ipadlaw nga maamok ka mabitbitinan ti kwartada. Isong agtip-tipid da. Kita nagpaili da ka magmagnada. Ibagbagata lang nga exercise. Nga mamuklatan nga agtip-tipid dala kay. Nagdakkel mga minjay patpatakdir da balay da. Nagastos da jay ah. Ay, wen nga rod ah. Dahito'y tupay basit abalay ta ka nagastos. Adu ti nagastos ta dito'y idi. Dahito'y tulaka nakadakdak kalabalayan. Nakitak di balay da. Don danimot malpasen. Adu pa di magatang ijay. Awan pa'y tiles kun bubida na. Ururaya nga ron no bumulod dahi ti kwarta nga mawamot. Adu siguro ati kwartada ba kayo? Ilyang bakay. At damaning gatangin ta. Tiles kin pang bubida. Sa pa'y naibusan, tinutang ko a kwarta. Kahit kasanaw, ipasarding tapay lang, ti pandakaramid ti balay. Ay, saan? Sa kaya't nga baga ti taaw, na bitin ti kwarta ra. Ipatuloy talat-tala kay. Kit pangalaan tangarod nga iti kwarta. Awanay, naibusin ti urnong ta. Magsapulak man na iti paglunak. Adaw ti paglunan dita. Sa nabalay ta damot tay pensyon ta pagbayad ta. When may kindi ah. Nalang araw, aglun ka manin. Bakit? Kamaudyanan na. Nalpas mo't lagan ti balay taros ito. Hey, when garod bakit? Datan ti kadakkilan ti balay na dito lugar tayo. 3 stories ko lang man. Huwag nga raw. Nagpintas pa iti disenyo na. So nalain ta, tiwangwang may tiunag. Kurang tayo ti gamit ilang. Puro daan nagiti gamit ta iti sigod abalay ta. Alaman na pagkatin ta pa ilan nagitay. Ay, saan? Saan? Ipadawatan! Gumatang ta iti baraw. Kay pangalaan ta iti gatang tangay. Kit nagadupay lati utang ta. Ay ka, utangin tamadin dam amaw nga agpapautang iti appliances. Hulugan ta iti binulan lakay. Anya nga ikabagis ilyang. Umaya ko ni Jibalayaw. Ay, aguray ka pa ikabagis. Ayaman kantaw no kasapulak ti kadua. Kabailan mi paimot nga agasawa ti agtrabaho ijay balay. Ay, kunak no alaan da ko nakatulong yo kabagis. Ninamnamak paimot. Ang mala, sana baling arudan. Pasensya kan kabagis. Ngam saan mi paya kasapulan ti katulong ita. Ilyang! Woo! Ilyang! Ayan mo! Adag! Dito third floor! Dito silitra! Abay, aya! Ayan mo, aya, mate! And that, dito yung first floor! Umay ka ba tatay paraming kuking ka? May nay na! Si Kati, nakasapulan na!
Di sikat umay dito third floor. Darasan! Daisan! Masado takla nga bumaba. Unay ay makabandog mo ti umuli dito third floor ba kay nagsakit ti saka kinsikay nga umuli. Iso nga raw na masado ka bumaba. Tama ka banog ti umulay. Ay, nariga gayam ti dakila balay ba kay makabandog mo ti umuli kay umulag. Yalistan siya ti kwarto ta di first floor. Tika! Alam ti may sa kudsun ni Jai. Kun taypungan, kun ulus mau. Ta maturog kay Jai no kaya mau. Hek, bandak mo ita. Mabuti lang no may siya. Dili. Dagbus-busin na amo tao. Ha? Tay sa mo agsingir iti utang ko daytan. Ay, aglabon talaga. Ay, awan pa'y pagbayad. Ay, una yung tigas taon. No agpensyon ta. Diretso mo't iti utang ta. Awan pa'y mabati a kwarta ta. Sana balay. Tanapintasan ko'y balay ta. Ay, Rositaw. Anyat mabaspasabakan kan. Apay nga, agduling-duling ka kan. Ay, kasla, agpatpatangkan ka mahid. Ay, sus, mataki kan samatan, Rositaw. Maumay ka. Bagkatan ka. Ritangay ka ni Jay Hospital. Agam, kasanugat agay. Nagngato ti agdan na pagnaan dito'y balay. Agparayat aklagain ka dagiti karuba. Rositaw, apay gaya kasta kamutan. Di ka magsaon. Una yun di kasta nagbambanagam, Rositaw. Agsaw ka. Agkuti ka. Ay lumaban ka lakay. Tanay, adaw ti utang ta. Masapol nga tinulong ta. Amang bayad ka na giday. Iso nga paimbag ka. Nayawid tayo ni tatang diti balay yun, nanang. Way nanakaw. Agam, inutila ni tatang yaw. Gapaw iti panakatak na. Uwan nga roda, nanang. Ay, mangikabil tayo ton iti kama na iji baba. Tapno saan tayo amarigatan amang ipanmanan kan kwa na iji ospital, no bilang laeng. Ay, uwan nga raw nanakaw. Nangatunay dito'y third floor nga yan ti silid may. Ni, asino dagi iti agbusbusi na iji baba, nanang? Ay, andaman na dagiti umayag singera na kaw. Ha? Agsingiriti? Iti utang miyakan di tatang yaw. Nabitin nga minti kwarta mi day. Isugay mutang kamay itinayon ti kwarta may. Pinagaramid may dito'y balay. Anya? Nagdakal ti utang may anak kaw. Problema akno ka sa nawa makabayad na kita. Nagruna kita. Ay, kastoy mo tayo ti sasaadan ti abayaw. Nasyan dagiti anak mi kada kami, kat tinulungan ta kami ang makabayad iti utang mi. Kat kaasina, iniinot matla na bayadak dagiti utang mi, babaan ti tulong dagiti anak mi. Kat ita, inutil lat tatasawak, sana makakunail, iso asubsubwak tunggal mangan, digusak kan aminan. Pasaray saan mi matla maus-usar ti second floor, kan third floor ti balay mi, tamabanugak nga umuli. Agbabawi ak ang nagipatakder iti dakkel abalay. Nang runa ita ta inutilen ti asawak. Alakastan, to'y gayam mo no kabsat mo, ilyang. Please like, share, and subscribe. Thank you.